Hi guys, adto ta sa balay ni Utik kay akong tigwayon ang baka nya. Mag-update sad ta kung naunsa ang iyang balay kay nagbagyo man lagi. Karon di na kayo ingon nga kusog kaayo ang hangin. Tapos init pud sad karon adlaw. May lang og tuloy-tuloy na ni ang panahon. Tapos ang iyang wifi kuno wala ni gana ang iyang wifi, ambot lang og naunsa nya atong mahibaw-an karon kung unsa ang mga kaganapan doon sa iyahang balay. Ang baka di ara bag-o pa daw nigi balhin ni Utik. Nya murag nagniwang man si Mama. Nagniwang baka Mama? Ang Mama na di. Ang Mama di. Gimingaw akong Mama. Naana siya ay sungay. Unsa man nagsimot man ka sa akong talib. Agoy. Ayaw ka nagsimot eh. Kaya malipong ka. Di ara ang baka. Sabsab na diya ma. Ato sa ni siyang badbaran sa kuan, sabod. Kaya nakasabod siya. Ali na ma. Ali dani am dani di. Ali dani kaya na dahan sagot dani. Sabsab na. Sabsab na. Nakainom na ni Tek? Ha? Wa pa? Ang itoy nagsali na sa check out haga. Mura ginig-kalay ninggi. Ikaw ba? Ha? Lah, humot lagi niya. Unsa niya siya suwa? Kani ba? Mao ni siya ang sumpa sa wakwak. Orange economy. Na, gipanwayan na po ng itoy, oh. Nya ang mga tanom dani Tik, wala na unsa Tik? Ha? Hala. Narabay prakata nga nakuan, oh. Wala ni nadamit sa kuan? Ang kuan, mga tanom ni Madam Pinay Beauty. Kang Madam Pinay Beauty niya na. Kang Madam Pinay Beauty, may gani kay wala na unsa. Yara. Nya. Naay prakata nga nakuan hagsa, wala na dayon pagka kuan, wala na dayon pagka tumba, na buyag pud kaayo ang mga tanom. Nagpa dito hangtod pa na siguro ubos. Hangtod na pa yung sa ubos Tek? Hangtod pa yung sa ubos ang kaning mga tanom ni Madam Pinay Beauty. Nga naay kayumito ani kayumito ni durian din siya di ay. Durian. Ha? Ang? Katong itoy namatay? Ngano man? Ay namatay putong ila dako. Hala kaluoy dadto. Luoy. May gani ang amo dito kay wala na. Ay, dungan to sa ako pero ang ilaha diri ulahi. Diya gilubong. Daguti kandila diya dawang pui. Ang buyag kaayo ang kuan mga durian, may gani kay wala ni nga unsa tungod sa bagyo niya. Unsa may kuan makaon ninyo dinhi? Di ba santol? Maer kakarog. Ngano magkakaag awak ka? Makan bitaw na kang sunod si Dari ah. Ha? Mura jud kag kabuang ha. Naman lagi marang. Asa ni dapit nga prakata? Dani? Ang prakata manggod nga kahoy dali ra agka kuan, dali ra agka bali. Nya. Unsa man mi Hoy nyo marang? Asa dapit marang? Naglakaw taon ang iro. Uy marang Dari. Ay, pangit di siya nga nang ka. Ngayon sa ni putulon ning nakaakay. Ang iyahang kuan oh. Parang tamis. Ha? Tamis. Tamis. Napayot man gyapon ni Di man gyapon ni agka pusla ng kaa na. Namatay si tamis sa kairing. Payot siya. Ang gining namatay pod? Nya. Upa man lagi na ni mo gikuan tika na Away pa ina nagbalik na? Lagi git sa taan lagi nako. Nya. Uman gani Sa maingon niya. Ayaw na nabalikan karon. Walay wifi diri lagi sa ilaha kay ambot lang og naon sa ang wire diha. Pero ang ila ni Mama wifi naa naman didto. Wifi. Pero nay kuryente din eh. Naa. Anay kuryente.
Maayo noon. Ang wifi raw ay wala. Kan nakatihaya man imong mga sin dani. Pangkwan, may alam ko kayo na kuwan sa hangin. Ha? Kuwan sa hangin. 12 man ni kataas tiko. Jis, hindi na. Ajay si kataas. Nangunsa man ni sa hangin. Nakatumbag pang batay binan niya di oh. Kay bawo nga hangin di gipang tumba na daan. Yan ang itabon niya. Dani, tabon. Ngani ka wani lupara. Saan? Atos pra? Ang sa CR ninyo mo iwa na. Masaot na. Atop wa na. Ngani kay wa ni na unsa dani. Kana wa na unsa diha. Nagisi siya tumutangin pero butahan nagbulkasin. Asa nagisi? O lupad-lupad bagit sa hangin. Ha? Ikuan ba sa hangin? Kagisi lang lugar sa Gisigit siya. O ano ba? baga biya na akong gipalit. Hindi lang, butahan nagbulkasin. Ha? Butahan nagbulkasin. Bulka sila na lang na. Nakinangnan pagikagkuan dani. Na ay santol oh, mangwa ta santol. Oh, Mi ali mi, kuha ta santol mi, narabay talaaw dana da. tapos na. Andito sa obostik. Ano na ito? Naman din daghan manok dani, mag-ihaw ta. Nag-ihaw ba sila papa sa manok? Kaya sa Duha ka buok. sarap. Oh! Mag-agkirin ta dito. Maghab-hab ta. Maghab-hab ta. Hinay-hinay lang, maukira ni siya po. Ay, nami. Nga nga nung, wa man nagisaksak ni mo ang wifi. Ano na may internet, ay wifi. Wala, ay signal. Wala gid siya, putol siya, wala gani yelo. Ibuta lang sa naatik. Ako, karoon pa lang ako bisaksak balik. Nakawala man gyapon. So, Okay ra ang diri sa ilaha. Unsa man ni mga kuan nani pang labay na ni danig di na ni pang gamiton no. opay ka, butangan na ginana. Unsa man mga sayina kana? Dito ka na sa kwarto na doon. Ako nagsaon-saon si Mimi ho. Ako nagsaon-saon unsa na Salina? Mga sanina, mga nialsel dito sa kwarto, panglaban, panaan. Wala ka butangan dito. Unsa man itong dito sa kwarto di ay guba na. Hugmo na dito. Hindi na umiko ka ng dapat dito sa yuta. Na kani ang asam tong kani ako na ni kwaon. Kuan na ding ang pugol na ni Tik, ang pugol makaitanong dani. Ugma na makapalit ko og pat nga dako kaayo. Wa pa manggudsad ko yung mga pat dito sa kuan. Umol ka magyapon na akong gitanong dana. Puhon na pag kuan ko. Dili siya agsaha da. Dili. Ang pungol. Nindot ni siya dito sa taas o sa sulod sa balay. Ani ingani. Pamuok ba na siya, Pi? Ha? Kaisan, namuok na siya kaisan. Unsa may buwak dani? Ang kulor. Ano ba? Kanisad o. Isa. Walay pat nako dito. Pwede sa dako. May mga pat nako dito igo-igo ra pud sad nako gikuan. Ang dako nga pat. Taga-pusod ay inyo. Taga-pusod ang ilahang kuan di ay o. Taga-pusod. Pwede ra sad aw kani siya. Dani magmarko pagid siya dani. Kinahanglan pagid ni siya magmarko dani. Bintana nila nga nagdaan. Asa sa subangan. Bintana. Dani buta bintana. Na dito bintana pud ka. Dito, bintana sa dito. Wala na isa bintana. Dana pud isa. Ito pa din. Ayan na pagkuan na. Okay. Dani ra ka mang bintana. Diha di na ka magbintana diha. Ngayon pagdaibingan maguna diha, kwarto maguna diha. Asa? Kwarto man na din lang. Tunga man na diha. Kani taman dato kwarto? Tulo ka kwarto magud ni siya. Ha? Tulo ka kwarto. Taman dani. Tulo ka kwarto din siya. Dani taman. Kuman ang amo din yan. Tunga dayon. Kadan dito lahi. Nga kusinan nga hadapit. Dito ra diving dito. Diving gyapon dito. Unsa man din nga pagkakuana wa ko kasabot. Ano masabtan na nimo. Paana ra dayon siya? So kanang sinda na okay na siya. Okay na ng Jis.
Ang dosi na ni may kuwang. Pila kasi hindi mong gipalit unom? Ang 12 kuwang, sige lang, kay makasweldo ko pohon. Kani kay nagpalit ko dani, murag 2,000 ni siya kapin. Dosi na. Oh, 12 kataas, makasweldo ko pohon. Magkuan ko dani sa kuan kay para naana dayon diya sa kuan masangkap na dayon dito ang ilahang atop. Pohon-pohon maluoy ang Ginoo. Nya, ang iro gido gipanwayan gid ang iro. Nagkontra man kada na. Mura gini siya buang gid ang iro agid. Nya. Ang kuan man good ngani ang nahitabo sa kuan sa Facebook. Gamay kaayo ang hatag sa Facebook, labi na ang dollar sa kuan, ang dollar sa kanang video. Sa stream ads ba na gamay ang hatag kay Ginoo ko. Naay nagabot akong video nga 135,000 Ginoo ko ang dollar kay 1.03 ang dollar. Munang gamay kaayo nya ang reels noon moy dako ang dollar sa reels mao nang nagbanat-banat ko sa reels. Isa ka adlaw katulo ka upat ko mag-upload sa kuan reels kay naay views nga 25,000 na may $1.35, $1.98. Oh, nya ang isa ka video pod na ay 18,000 views, magdollar siya og $1.25. Oh, may na lang na ay nga. Pero ang sa kuan ako sa YouTube nako continuous ang kuan. Ang sa pag-upload na lang jud sa video kada adlaw. Tamis ba daytek? Mo ba? Tabakan din man ang kawayan ng nilansang. Asa da kawayan ni lansang? Kayang din. Asa lansang? Kana ba kawayan? Kuhaon ka na akay Ginoo ko og masipyat kag matamaka ka ni Mimi di na. So, mao to nga upload ko kanunay upload ko kanunay sa reels. Nya mga dadtong niagi noon, dadtong mga niagi manggod kay nag trending ang akong video sa Facebook page. Mao to nga naka-income jud kog kuan dadto, mao to nga nabayad-bayaran jud na ako mga utang. Nagkautang-utang naman pud ko lagi tungod dadto sa payag. Pero karon murag medyo relax na ang akong kuan. Una kay kung na magud utang murag di ko kahimutang. Di ko kahimutang kung na ako'y utang. Gusto na ko nga wala ko'y huna-hunaon bitaw. Mao to nga may gani kay nagdako-dako among sweldo. Pabitaw nga aglalis ag-away mi ni Mario usahay kay ag-ingon siya nga aglaguton ko niya kay ag-ingon siya nga ang sige tuplok sa cellphone. Asara ang sweldo agpaingon. Wala lang sad siya kahibaw kung unsa ang akong mga gipang bayaran. Maunang dadto gireveal jud nako nga kani bayad din nato sa utang. Nya dadtong niagi lagi pagpalit nako sa luti. Ako sa siya gignan nga magpalit sa luti kay para luag-luag ni Dani. Nya mao to nga agka kuan ra jud agka okay ra ang atong sitwasyon. Nya na pinag-ingon nga ako pa sa imo mayamiya may magtrabaho ka ang kaning pag-vlog mo ra pud sa trabaho no, pero mintras lagi nga naapay income nya padayon ta kay kung wala na sa income kita mismo aglihok naman sad ta kung asa ta makadiskarte og kwarta. Kay ako di ko ganahan kanang magtanga lang sa karon manggod makakuan ko kanang makakuan ko sa kanang nay nag-comment nga nang nagpuyo ra kuno ko nagtanga ra kuno diri sa bukid. Unsa ba dinhi ang pag-vlog nga kwarta magyapon ni ang kasweldo ko datong niaging buwan sa Facebook nako 25 kapin nya sa akong YouTube pod kay ano man lagi ko'y upload tungod na pod sa mga comment nga comment nga palimos, mga patay gutom, napadungog-dungog, matong niundang ko nakasweldo ko og 15,000 kapin. Nya mo to nga kuan kana ang ako na realize lagi nga upload
ay ako na-realize lagi nga nga naman mag-upload kog video dani. Total wa man ko ingon nga nagpadungog ko, nagkuan ko, nagpalimos ko. Mo to na nakasweldo ko dato kuan 15,000 kapin. So mo to nga naarang-arang nakabayad-bayad ko sa akong utang. Agkaana para sa agkaimpas-impas ang utang. Pero ang katong akong gikuan, ang katong akong gipalit sa luti, ako tong hinuwam, inutang to nako kay kuan mangkod lagi katong manggong kuan pagkabaligya sa luti, emergency kinahanglanon kay kwarta niya naging ko nga sa sweldo na man siya nga gamito na ang kwarta mauto nga nangutang na lang jud ko nya kay para maako jud ang luti. Buto nangutang ko pero pag sweldo na ako tong bayaran karon dani. Nya kung na extra lagi nya magpalit ko din sad sa kang utik nga kuan kanang sin. Nya kay ang kuan man god ang sweldo sa Facebook sa katapusan pa. Katapusan. Nya ang sweldo na ako sa kuan sa YouTube bisa 24 or ngana. Usay dili ka di mao, di ka pariha. Dito na sa 28, dito na sa 26 ana, depende. Mao nang puhon ug makalugar-lugar ko mo kuan pud ko diri sa scene kay ang sabang kuan da natin plano sa kuan flooring ra. Flooring ra. Flooringan na or ayaw ng grabas kay ngano lain. Pare sa ako dito sa kuan kanang dito sa waiting shed nako. Grabas man akong gibutang. Lain man siya kadugayan kay aglubong ang kuan bato sa yuta. Pusan lang dayon. Flooringan. May mga malukti ko? Nihaw ta? Kada. Buwan pang iro, gambat ng isa ka manok. Patay. Buwan mang ulo, di kiwasan ako gapon. Pagkayahib sa daig kainin mo Isang mo kurot ni mo? Mahog man ka. Ano mga papagod? Ano sa dang gapon sa payapon? Magani ang bagyo kay nilurang na. Nanak na ko na pasuluray. Nga bagyo? Pasulod nga bagyo? May pag mga lata sila. Bagyo mo. Yun ay ko ni Chinchin ganina ko nga. Undang. Salamat agad maring kay nagundang ang bagyo. Sana maring na nasa sumuluray. Cincin nga. Maranti. Nga. Na. Ano naman, ubalik cincin trabaho? Nagtabo ganini nga nagtrabaho mi tupad na siya sa pasakay sa tricab. Pamahugmi kay dakop sa manok mi. Apa dia ay pagsay pagkuan-kuan dia kay umadak pa na ko ni haw na to. Ay, wala jud, sayang. Sayang kayo. Bitaw guys no, lingaw-lingaw lang ko sa akong kinabuhi diri sa bukid. Antas buhi pa ko kay magpatay na ko na na. Di na ko kakaon manok. Di na ko kaon santol. Harang. Mangga. Apple. Darian. May kaon ka sa rambutan. Kaon ko sa rambutan, may mong rambutan ay pagpanginambog dia mong rambutan. Wala. Naadaghan. Pangay pa santol dito kaw. Ay kadlok sa talaaw. Ay hamang ko dito. Dala kay kadula. Humanak og habhab sa santol pero ang iro nagpadayon gihapon siya og awhaga. Mura kag nabuang? Ha? Ngano man gyud ka? Ano ba ang kasalanan ko sa iyo kung bakit palagi kang nag-awhaga diha? Ha? Walang hiya ka? Ha? Ano nangyari sa iyo, ha? Oh. Ano ngayon? Ha? Bakit ka palagi? Nagdagana siya.
Ay, Ginoo ko. Wala na ni sila ni Madam Juby. Bakit ka palaging umawaga? Oh. Ngayon, tatakbo ka na. Oh. Saan ka naman pupunta? Diyan sa kasagbutan. Ha? Toy. Ha? Toy. Da lagi. Sali siya gawhaga murag kalay. Nya naa say santol dani daghan santol karon diri sa amoa kay ting santol. Nya sila ni Madam Juby wala diri. Kabuang irua. Sige awhaga. Nya paingon na mi karon dito sa ilahan ni kuan. Papa kay nagihaw ra ba sila ni Papa sa manok. May lang og makasapon pa mi. Diri ra si Utik kay ang kuan wifi iyahang huwatan kay basin mo ari na pud sadto diri. Nya wala na sad siya. Mama. Kaon lang diya mama ha. Mama. Oh, ya. Eat very well. Eat very well ha. Nakainom na ni Tik wa pa. Painom mo ni. Mama, you drink water or you drink milk? Ato sa ning painumon before nato. Di, ikaw. Day. Kuha na itong legs, day. Kuha na, tugsok-tugsok na itong legs. Atong painumon ang atong mura magnagniwang man ka, ma. Nagamay man imong tiyan, ma. Ali, wapa kay kaon og tarong, ma. Uy, diri ra. Diri ra, kaya ito ang tubig. Ikaw. Tundo na ni siya sa kuan, imnanan niya. Pero, balik na, ma. Kay balik ta dadto, ma. Dato ra na ako ibalik kay daghan man sagbot dadto. Nabusyad na iyang tiyan. Kaya wala dito iinom di ay. Daghan. Mas siguro nimo pa inuma ah. Balik na to diri og hikot kay daghan masabsab niya dani. Mama. You eat very well ma ha para tambok-tambok. Tanami ato na tami. Me aguban ka dili. Ha? Na, kay di pa man ato imo nanay dito kay agoton man ang wifi. Aguban ka, dili. Ha? Huy. Aguban ka ba? Ha? Di ka aguban? Di ka aguban? Ah. Bahala ka, di ka maguban. Di ka kakaon sa manok dito. May lang sa doog na apa. Kay wala na. Awa tayo mahins. Eto guys, diretso ta sa balay ni Mother Earth. Diyan na ta sa balay ni Mother Earth. Nya murag daghan sinilas, daghan bisita. Ingana dyan na pag daghan bisita. Hinayin ang kuan kay makapiright taan ni sa kusina. Timing di kayo anong manok luto na. Medyo ka man namin ta. Hab-hab na lang din ta, murag atay ni aba. Atay ko niya siya. Nadali si Tati, si Auntie Mercy. Nagbot ko nito. Ay, kapila deg amin si Korean. Bako ba Tulo na siya nag-amin. Nadali si Iboy, nadali si Lia TV o si Madam Hilin. Oh. Nya to sa diha ni Papa may Miss Papa kay ag-abay gid sa kaldero. Unsa may sulod ani? Ay, wala dia sulod. Sige kay kaunta kay manok biya ni ah. Oh, nya murag unsa man ni video ni? Oh. Video ni Marites Mother. Oh. Ang iyahang video naa sa likod. Mao kani ang bray. To adito kay ang wifi niya wala pa man. Nya maniud to ta kay lami kayang sudan oh. Adobo na si Jingjing dani ako igagaw. Oh, timing ang atong pag-abot. Panyud to na ta. Oh, ali ay giatot ni si Ibong. Ali ni Ibong? Wala na kinuban day?
Dala sa lechon. Joke ra gani. Wala mga unta. Hugas ata sa kamot kay magkinamot. Ayaw ka ma. Maniud to ta nya with matching pinya. Wa man lagi siriri nagkaon lagi. Tulog lang sa atin kay napaakan man ang tambubuan. Ay, naladan day kana di ay. Naladan siriri kinapaakan sa tambubuan. Mao nang kani si Mother Earth. Ug mapaakan di sa tambubuan. Ah. Tagam gid yang kamarites. Minsan ko lang ano, no? May lang. Katong kami ni Nining kaga sa buwan na. Lagi daw basta kay no des kamada. Ito ka buka kung sama dato ning paak. Sampot agi mo tate. Banatan ko. Sampot dahil gibanatan sa bubuan. Aping ako. Baho kag tai ha. Laki guro itong tabubuan. Alang nahapa man ko. Apa mo din. Pangitan ni samput manang butol. Maora sa ning maro. Saan? Saan tabubuan. Oh, kani si Mother Earth. Sumigdagan pag Ani si Mother Earth, taligtig ni siya. Mother Earth. Mother Earth. Mother Earth, taligtig ni siya. Nya kay panahon sa kuan, astig kayo ni siya. Pero wa siya ka eksiya sa tambubuan. Karon mga ona dahin ta. Ana. Diha. Kaon. Hilin, ano pa na nilin no? Ano na hilin? Huy. Ano na ba? Ugda. Nagdugang si Lilin ho. Kaya mo manasalin. Puro maniliog lin. Lekon mo kuno imong ipon. Isa na day atay. Kaya mong atay. Naon ta? Berturan man yan. Ano ginan si Otik na? Tubig daw, mother. Anha mi dinhi. Inse. Tubig Ay nagihaw lagi sa manok. Na kaya agiha pa maghuwaton ang wifi. Papa din, sige la wifi dahil. Pa. Pintal. Ang dito nga sa ato dati na ba kay kuryente? ambot lagi nga kuan man dak. Sige mo burn out ito. Pintal. Ikapito na kadlaw karon. Karon da. Oh. Dito sa mua. Burn out. Kunda ko to ako sininyo karon kay mga number sa kuan Morris book. Pala ginagkuan. Balik sa mua. Kuryente. Amo wala magbalik na. Ha? Balik mo. Sampat yung tiguan ng storya. Mga unta. Ako luto. Sana ko nang